Aristados sa mga pulis ang 27 ka mga indibidwal diyang naaktuhang nangawat og copper cable wire sa usa ka telecommunication company sa MacArthur Highway, corner Quimpo Boulevard, Davao City kaganiyang kaadlawon Abril 24. Nasakmit gikan sa mga suspek ang kinawat nga mga wire cutting materials ug uban pang ebidensya. Apil sa gikumpiska ang sakyanan nga gikargahan sa ilang mga kinawat. Positive ang atong pagka-operation sir no, naka-aresto ta og 27 ka buok nga ongoing ilang pagpanguha sa mga concern no, sa mga wires. Nakakuha po ta sa ilang posisyon sa mga wires, and then na ay mga sakyanan nga dito nila ibutang ilang mga kinuha nga mga wires. Sumala ni Police Captain Hazel Tuazon, ang spokesperson sa Davao City Police Office, na posibleng mga miyembro sa sindikato o grupo. Nakipag-coordinate sa Davao Light and Power Company and then the PLDT kay sila man yun ang sir no, naapektuhan sa mga kawat nga nahitabo pagpangawat sa mga cable wires diri sa within the area of Davao City. O niabot na rin siya og kanang milyones siguro sir no, ang worth sa mga nakawat sa mga suspects. Gihimong operasyon diyang dunay may report sa mga pulis nga nawad-an sila og mga cable wire. Sumala sa mga pulis sa managlahing lugar sa Davao City, ginahimo sa mga suspek ang pagpangawat. Nakig-alayo na sab ang DCPO sa DLPC ug PLDT kalabot sa insidente. Ang operasyon gilangkuban sa mga pulis nga miyembro sa Santa Ana Police Station 1, Sisog, 1st ug 2nd CMFC, Talubo Police Station 3, MP ug SWAT. Naay nagkuha daw sila ha sir. Mo na gikandakan og investigation karon sa ato ang Sisog. Inubanan pud sa uban nato mga investigators diri sa Davao City Police Office kung kinsay mga nagdala sa ilaha, naabot sila diri kay dili man sila ang uban tag from Luzon. So wala pud sila kabalo nga ang ilang gibuhat diay is pagpangawat na to. So mo na akong giingon nga organized crime ni siya. Niabot na og milyon ang worth sa mga kinawat nila nga mga cable wires. Kapin 3,000 pesos ang kantidad sa cable wire ang na-recover sa mga pulis gikan sa mga suspitsado. Gikustudiya na sa kapulisan ang mga naarestong suspek nga pasakahan og kasong theft. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.